Gianam-anam na pagbalhin ngadto sa Pusok Elementary School, Lapu-Lapu City ang mga biktima sa sunog sa Sitio Santa Maria nga unang gipahimutang sa basketball court ilawom sa Marcelo Fernand Bridge. Mga hinabang padayong nagabot-abot ug ang espiritu sa bayanihan ni patigbabaw. Ano yung report ni Luan Merondina? Sabado, gipahimutang na sa Pusok Elementary School ang moabot sa 267 ka mga pamilya nga biktima sa sunog sa Sitio Santa Maria. Usa kanila ang grade 2 teacher sa Pusok Elementary School nga si Minerva Moneva, kinsa gipahimutang sa iyang classroom uban sa pipila usab ka mga pamilya. Matod ni Teacher Marianita Aresgado nga moabot sa 37 ka mga classrooms ang gi-allocate sa tunghaan alang sa mga nabiktima sa sunog. Hinuon kutob lang sila dinhi sa Enero 2 kay magklase na usab pagka Enero 3. Murag baingon kami nagi mag-continue limpyo nig opening sa klase. Kay 15 days so igud jud nga mo opening ang klase, igud sila mo kuan hawa diri sa school. Sa pagbisita sa RTV Balitang Bisdak sa basketball court ilawom sa Marcelo Fernand Bridge, nahawa na kini sa mga modular tents. Gihimo na lang ang dapit nga kapahimutangan sa mga mag-abot-abot nga mga donasyon. Tungod sa dili maayo nga panahon, so gipaningkamutan nga ma-transfer ang mga uban nga families dito. Pero ang gi-priority nato ma'am katong naay mga bata, PWDs ay kadang mga senior citizens. Apan okupado paghihapon sa mga biktima sa sunog ang volleyball court ug tennis court. Mato ni Jonard Abalos, tungod sa kadaghang mga apektado sa sunog, dili mamahimong mapahimutang ang tanan sa Pusok Elementary School. Maglisod na ta because ang ato ang elementary school is saturated na ilang mga rooms. So ato na lang gi fortify ang ilang mga tents nga dili siya makuha sa uwan. Ang mga nagpabilin sa mga modular tents sama sa Banang Alferez, gipang sapawan og trapal ang ilang mga tents aron dili masalibuhan o mabasa sa uwan. Sa among side murag dili sa amin madto kay init kay adto sa mga bata lagi nya sa usa ka room kay naundokon mo mga tanan direghana. Gipasalig hinuon sa CSWD Lapu-Lapu City nga maapod-apod na ang financial assistance karong simanaha. Sa pikas bahin, padayon ang pag-abot-abot sa hinabang alang sa mga nasunugan gikan sa nagkadi ang mga sektor. Sama na lang niini mga sakop sa Lapu-Lapu City Police nga nangunay sa pagtunol sa hinabang. Ang uban, inay material nga butang ang ihatag, migahin sila og oras. Sama niini mga sakop sa Cebu Community Barbers nga mitanyag og libreng haircut karong adlaw. Samtang ang KTV nga nahimutang ilawom sa Marcelo Fernand Bridge, mitanyag og libreng tubig, paggamit sa CR ug pa-charge sa cellphone sa mga biktima sa sunog nga nagpahimutang sa mga modular tents. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.